Yo ma'am. Dili. Okay ra ka? Free ride? Asa man ka? Anya, okay ra ka mag free ride? Asa man ka? Oh, tara. Okay ra. Sige lagi, promise. Agad lang ha. Thank you. At least na ako isatod karon. Gikan man ko sa kuan sa Talisay. Ano ya? Asa napitas ginayawan? Ah, sige. Nyaing na lang ko asa taliko ha. Ay, thank you. Isitan pa kay kog babae god kay say mga hadlok man gud na. Try ra ko. Sumuli ko tala din ma'am no. Sige na lang ko asa taliko ha. Sige, sige. Iyawan ka no. Ito guys. Sir ni man ko maka-pick up diha og pasahero. Ya, mo lagi kanang kuan, kanang wala ni gyapon free ride. Wala ko mamasahero man. Para gani ako kanang kuan. Wala lang. Hatod lang ko. Nakay kuan sa kuan, silahan. Ano trabaho ka school day? Ah. Sige. Nga asam tawli kuan eh. Ay nga lang kung asa dapit. Adali Bulacau no. Sige, sige. Ah, kanay St. Jude. Sige. Araw ako masito diri. Pero at least kahibaw ko asa dagan ba sa Magong magugusidad. Kasi nga niya mo ma'am. Donavi. Nada ni agyanan diri adi ay. Oh, sa may sakyan dito, motor sa dunta, jeep. Ah, oo, dahil no. Sige, at least makahibaw. Diri, at least nakahibaw kung nadi agyanan diri. Kalimot kog dago anda. Diri ma'am, liko ani. Turun na talin trap. Asal ka diri? Doon dapat pinayawan. Diri. Ha? Pwede po to dito? Ah, okay. Diri adol. Aski atis kay bawo ko asa. Nadi agyanan diri day. Saan din oras sa duty ni mo day? Alas 12 na day? Wala pa. Nga mahuman ka na alas 8. Alas 8. Uy. Nga sin sakyan ni kulit nimo. Sakyan nimo ni kulit nimo. Nya ang motor tag pila may plite. Ah, ay gabi na magunabod nga. Ani daghan diang. Aro ba magkitay mo ang Ako karon pa kakasuway gyud nga mo duty gabi eh. Oh. Alas 12 ra mo ko da aro alas 12. Ah, unsa man ni mga trabahoan eh? Wow. Ngoyong Express? Oh, amo akay ko yung paalam ng
May mas lami inyo ha o yung express. Asa may eskwelahan dire? Ari pa dre. Okay, thank you. Thank you. Bali, ang kanang tindahan na is 24 hours din na day. Ah. Pero minimum na yung sweldo. 200? 100? 300. Ah, 300. Ah, okay ra. Okay ra man ka, libre man ka food, kaon. Pero man dili mo sa kapit. Ah, o lagi. Agoy, aritas lubot kanis kuan. Basura. Makora ba kayo? O na eskwelahan no? Diyos ko Lord. Ngari ta dire. Hanya na tamo ato sa nilagpasan kay bakok ng Indonesia. Okay. Kanang nguyong Queen Abdi Sibo. Ana ta dia dia. Okay. Kani dire ah. Kajot lang ha. Okay. Anya, ayo sagla, ako sa mama, ayo sagla ko mama. Kay kani namatay sponsor good. Unya, every pasahero nga ako mahatod, instead ko may mo plate, ako mo plate. Lagi. Oh, thank you. Ha? Thank you kayo niya. Koan sa thank you. Bye bye. Bye. So guys, thank you. Nakakuha na po tayo sa usa ka kanang pasahero. At least naka habang tagamay. So, don't forget to subscribe to our YouTube channel, Ibo Dogoder, and share. Subscribe mo o kuan sa FB o sa kuan sa FB o sa kanang YouTube. Thank you. Share the blessing.